Kadtong nahagugma og salapi, dili matagbaw sa salapi. Ni kadtong nahagugma sa kadagaya, matagbaw sa pagtubo, kini usab kakawangan man. So, bisan pagdaghan kag sapi, bisan pagdaghan kag kwarta og bahandi, kung kini dili iya sa Dios, o kini angkon mo pinagi sa kalaog, dili ka matagbaw niani. Mo nang uban, magsige nila sila pangwarta, abi nila malipay sila pag ay pagmangwarta sila. Ang nahitabo, nagainom sila nga walay kabusganan. Nagakaon sila nga walay kabusganan. Dahil kung tapulan ka, ayaw pag-expect nga na kay maangkong gikan sa langit. Trabaho, ug ang Diyos mag-bless sa imuha. Kung magtinapulan ka, dili ka mo asenso. Apan kung ikaw magkugi, of course, ikaw mag-aasenso. Lantawa ang amigas, ug pagkugi. Ingon sa pulong sa Ginoo, umadto ka sa ulmigas, ikaw nga tapulan, palandunga ang iyang mga dalan, ug pagmaalamon